Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Ang nakapasakit kay gawas nga naangko na niya ang tanan. Ang gihuli pagid niya sa akong dapit sa iyang kasing-kasing. Mao ang tao nga mao'y nagtinguha sa akong kamatayon. Barseno, Mabalik gid niya si Rolaida kundiin siya gikan. Apan adunahan si Bernard. Siya na ang bahala niya sa iyang hindi gugma. hinaot pa unta nga may nakatuna na siyang leksyon ni ining iya karong gidangatan. Tuo di ay. Dili ko magdugay kay maabot karong adlaw dinhi sa syudad ang akong agaw. Ayaw sultihin nga nakita kita ang grasya. Kay siguro ko nga maalaot kagayod. O Barseno, Ayaw og kabalaki ang bahin sa abogada. Kay gidisiplina lang siya. Dili niya ikamatay ang nahimutangan niya karon. salamat Barseno. Sige, hangtod sa sunod pagayod natong panagkita. Pagawasa ko ninyo dili! Di na ko kaya ako kahimtang dire! Rolaida! Nakabati ka ba ka na ako? Ha, Ma'am Rolaida? Unyong! Igna si Marceno nga pagawso na ko niya dini! Di na ko kaya! Unyong! Gitawagan ko na si Amahang Barsino. Ako mismo mo'y naghangyo kaniya kay naluoy ako sa mong kahimtang suod niya ng Bartolina. Tabagi ko, Punyong! Mamatay ko dili! Nagpaabot din ako sa imong release order na pirmahan sa labang security official. Tabagi ko, Sofronio! Tabagi ko! Pakaligo siya. Una nimo papaulia si Rolaida. Kay siguro ko nga nagsagol karon ng iyang baho. Oo, Amahang Barsino. Hinaot nga may nakuha siyang leksyon sa iyang gidangatan. Salamat, Sofronio. Daghan gyud kaayong salamat. Gawas nun ka na. Apan una ka mo pauli. Kaligo una kay nanimaho kang angso. Bahala na lang og nagsagol ako baho. Basta kay makapauli na ko. Mo ka na importante, Punyong. Dili ka na mahimo. Unsa? Mao'y mando sa among labaw nga supremo. Nga pagkaliguon ka una papaulion sa inyo. Ha? Sa banyo nga imo unyang kaliguan may gipaandam nga imo ng ilisan ang amahang Barsino. Bago nga sinina, bago nga panty ug bra. Hasta ba di ay panty ug bra naghuna-huna pa siya ni Ana? Aron akong kailisan? Dali na, sunod na ko, Ma'am Rolaida. Dali. May kaayo paginsay nagpabilin ni rin ako. Farseno gikasubok ko kaayo. Kadako sa kong sa nga nahimo diha nimo. Tinuod di ay nga nanimaho kong angso. Usa pa lang gani ko kaadlaw dito sud sa Bartolina. Imbis nga tulo kaadlaw unta ang gipahamtag nilang silot nako. Ma'am Rolaida. Oo, musunod ako nimo, Punyong. Kadindot sa kong pamati sa lawas nga nabasa sa tubig. Ay, dindot kaayo ka nakaliko na gyud ko. Magali ko aron makapaulis pa. Napirmahan naman ako ang tanang pirmahan ng mga dokumento. Mangandam na lang unya ko sa posibleng mahitabo na ako. Mababalik yun unya sa akong pagkarabanit.
Pero, paminaw po niyong iatod siya sa iyang residensya. Ang naginusarang property nga wa na nako bawi agikan kaniya. Aron doon na pa siya ay pinuyanan. Pakalagi siyang daan. Daliti sa paborito niya fresh milk. Aron busog siya nga makapauli sa ila. Haba po niyong Dili ko bukaon. Mupauli na ko sa amo. Tambong una sa lamisa. Andam na ang imong pagkaon. Gipaandaman kagyod ni Amahang Varsino. Oh, Naasab ang paborito ni mong fresh milk, Ma'am Rolaida. wapagiday siya balimot nga paborito ko kaayo ang fresh milk. Matag human ako og kaon. Oh, Marcelo. Marcelo. Sige na, Ma'am Rolaida. Aron makapauli ka na sa inyo. Oo, Sofronyo. Mukaon ko. Salamat ha, Sofronyo. Ayaw ka na gunahuna, Ma'am Rolaida. Pasaylo asad ko sa akong bati kaayong mga po nga gibuhian batok nimo. Ayaw ka na gunahuna, lagi, Ma'am. Unsaon naman lang, kung lakip ang residensya nga mo'y akong paulian, bawion na sab ni Marcelo kikadako. May gisulti siya na ako, Ma'am. Ha? Unsa ka na? Ingon pa niya nga ihatod kuno tika sa imong residensya. Ang nag-inusara ang property nga wa na kuno niya bawi agikan kanimo aron do na pa kuno kay pinuyanan. Punyong, Pinangga kapag yudi ay gihapon ni Amahang Varsino, Ma'am Rolaida. Wa gyud siya malimot nga makausa ni ana. Nahimo kang kabahin sa iyang kinabuhi og nahimong tipik sa iyang kasing-kasing. husto na ni Ana palihog. Nakonsensya na kaayo ko sa Fronyo. Inanay na ko karong nadutlan o kauaw. Ma'am Rolaida. Mayo kini akadi ay Brina. Pulihan sa kanako og bantay nilang Miss Grisha o Jo Marie. Sige, kay makikita sab ko ni Padre Ferde sa parokya ni Senyor San Sebastian Martir. Mayo kanya ka, Brenna. Kumusta? Miss Grisha, Brenna, ang buti ba sabot ni Christian nga kumusta nang imong gibati? Human masayod sa nahitabo ni VJ Sandivar, nga imong best friend. medyo sakit sa dukan. Oh, Brenna, Hangtod karon dili pa ko makatuo. Ngawa na siya. Nga mitaliwan na ang buotan akong higala. naay mas nindot na plano ang Diyos. Kung nga nung gitugutan niya nga mao kini mahitabo, Bren. oh. Gusto si Christian, Brenna. Og iampo na lang nato ang iyang kalag nga tuwa na karon sa laing kalibutan. Maki, ang nakita karon sa ibabaw sa libutong bulkan nga usa kanap nga tanawon. Nagtimaan ug nag-ida nga tinuod kayod ang misteryosong dapit nga yuta sa adlaw. Contiera del Sol. Padre Ferde, bitaw ay mauyod. Bisag si Kilsa ang pasultihon, mahitungod niya nagmaong nipatimaw karon nga pinuminom. Makaingon gyud nga maula ka na ang misteryosong paraiso nga nahanaw libuan ka mga katuigan na ang nanglapay. Bitaw, Padre Ferde, mauyod. O unsay plano karon sa batanong Buenavides? Daghanag siya mayong plano, Padre. Pero mao lagi,
Koto palang una diha sa pagkakaroon. Andang pagyapon ako siyang suportahan, Maki. Kana, nindot ning istoryahan, Dri. Makapadasi ka na og samot sa kong amo. Ninihigayon na. Dili kay kita raon niyang grupuha ang magtinguha nga makaabot sa mga misteryosong dapit. Oo, samot na mga kultong sungayan. Gusto ka. Pastilan. Padayon kita Padre Ferdi. Bisag unsa pa'y mahitabo, Dri. Matirang matibay. Oo, Maki. Matirang matibay. Taon sa batanon mong uniko iyo, Professor Suami. Ako, pitawat na lang ko sa netabo niya, Senior Supremo Petent. Dili kita magpakahilom nini, Professor Suami Sandoval. O saon, disgrasya ba na nahita po? Tinuyuan ang maong insidente. Og mao'y gipagawas nga disgrasya kunuhay ang nahitabo. Osa! Duwa kini sa mga antagonista. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!